Mayong hapon sa tanan mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Welcome sa ato ang programa Dialogo sa Pagtuo. Kini ning boss nga igsuon Bradani Tumaraw magiguban kaninyo sulod sa pipila ka takna nining haponon aron sa paghisgot-hisgot mahitungod sa pagtulunan mga doktrina nga gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo diha sa simbahan nga iyang gitukod nga walay lain mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Atong pagtahod o pagyugbo sa atong talahoron nga Arsobispo, si Arsobispo Martin Sarmiento Humua Didi, o yung manusab sa ato ang Chief Executive Officer, Reverend Father Darrell Rosales, sa tanang mga kaobispuhan, kaparian, kamadrihan, mga religious brothers and sisters sa atong lokal nga simbahan. Ako usab nga pagtahod o pagyugbo sa atong mga advisor sa Apostolados Catholic Faith Defenders, pinanguluhan ni Brad Wendell Talibong, Brad Tata Rosal, Brad Arnold Ramuso, Dr. Dino Ditsing, Brad Robert Castro, Brad Rolly Bangos, o pagtahod usab nako o pagyugbo sa tulo ka presidente sa Apostolados sa Catholic Faith Defenders Osamis Chapter. Unahon nato sa Cathedral Chapter, pinanguluhan ni Brad Carlos Acapulco, sa Labo Chapter, pinanguluhan ni Brad Danny Acapulco, o sa St. Vincent de Paul Quasay Paris Chapter, pinanguluhan ni Brad Bert Morillo, o sa tanan na lang ng mga opisyalis sa nagkalaylain ng mga chapter sa Apostolado sa Catholic Faith Defenders, Luzon, Visayas, o Mindanao. Mayong hapon sa tanan, ilabi na gayod sa mga suki nga tigpaminaw nini paborito nga istasyon sa dakbayan sa Osamis, ang station DXDD, o ingon manusab sa mga naglantaw nato karon sa telebisyon kay live man ta karon sa Phil Products Channel 18, o ingon manusab sa Misamis Cable Channel 19, o sa naglantaw usab nato nagsubaybay sa nagkalain-lain nga mga social media platform sa Facebook page sa Station DXDD, o ingon manusab sa kuang Facebook account kay live usab kita karon. Mayong hapon kaninyong tanan o sa tanan nga mga suki nga tigpaminaw nining Station DXDD, ilabi na gyud sa mga kasikbit nato nga mga lalawigan sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, ilabi na gyud sa ato ang mga naglantaw usab sa Facebook karon, sa ato ang mga followers, sa ato ang mga bashers, sa mga makanunayon nga nag-share o nagpatalingog mahitungod sa religious nga programa, ilabi na gyud sa pagtuon sa nagkalain-lain nga mga pagtulunan kay mingkuyanap ang mga nagkalain-lain nga mga sikta. Kay kung atong basihan gayud diha sa balaang kasulatan, miingon si San Pedro, unang Pedro Kapitulo 3 versikulo 15, pangandam kamo kanunay pagtubag ni bisan kinsa nga buot magpakisayod mahitungod sa inyong paglaom, buhata kini sa kaaghop ug sa kalumo. Aron nga kita makapangandam kita, ilabi na gayud kung dunay mga magsakasaka sa ato ang mga kabalayan nga nagsangyaw kunuhay sa pulong sa Dios, apan layo ray 5 minutos dili na mosangyaw sa pulong sa Dios, kun dili mao na gayud ang pagpangataki, pagsaway sa mga pagtulunan ug mga doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo na nga kinahanglan nga magtuon ta aron nga kita kung adunay mosaka sa atong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan nga dili nato pareha og tinuhan, andam kita nga manubag mga kaigsuonan. Mayong hapon di ay sa akong mga ginikanan nga naglantaw karon sa amuang panimalay, ilabi na gayon sa ako ang amahan si Publio Tumaraw, sa ako ang inahan si Alberta Tumaraw, o yung nagsab sa ako ang Mrs. si Marpe Tumaraw, o sa akong mga anak sila si Danife, si James, si Matthew, si Mary Divine,
o si Maria Isabel. Akong i-greet ang ako ang anak nga nagsaulog sa iyang adlaw natawhan karon, ikaunom niya ka tuig karon o birthday. Happy birthday sa ako ang anak nga si Maria Isabel, o sa tanan na lang nga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan karong adlaw. O happy birthday bro, belated happy birthday po dahil ni bro Juber Ubante, ang ato ang kauban karon, ang ato ang technician. Belated happy birthday Bradjo, o sa tanan na lang nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan sa tibuok kalibutan. Bueno mga kaigsunan, sa dili pa kita magsugod sa ato ang topic nga paghahisgutan karon, mag-ampo una kita. Atong pangayoon ang panalangin sa atong labawng makagagahom. Atong ibutang ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon ngadto sa presensya sa atong labawng makagagahom. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko og makagagahom nga Amahan, daghang salamat Ginoo nining takna sa kagabion. Di na ni sab kita karon maghisgot sa imong balaang, maghisgot kami sa imong balaang mga pulong. Ipadala imong balaang espiritu sa matag usa kanamo, giyahi kami, hatagi kami kaalam, hatagi kami kahibalo aron nga among ikapaambit ngadto sa among mga kaigsuonan nga nanginahanglan. Tungod kay wala kami mahimo Ginoo, wala ikaw mo sa kining tanan, amo kining ihalad kanimo, amo kining itugyan kanimo pinagi sa ngalan si mong bugtong anak nga si Hesukristo, among Ginoo uban sa Espiritu Santo, ug sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, sa tanang mga anghel ug mga santos sa kalangitan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bueno, sa mga kasapa, maayong hapon kaninyong tanan, ilabi na gayud sa tuang 4 viewers nga naglantaw karon. Shout out diay ni Bro Will Smith Lozano. Happy Sunday bro, happy Sunday po bro. O sa tanan nga mga Katoliko o dili Katoliko nga nagsubaybay nining programa karon sa Catholic Faith Defenders, pinagi nining programa Dialogo sa Pagtuo. Ang ato diay nga topic nga paghahisgutan karong hapuna mga kaigsunan, mahitungod kang Mama Mary. Kaya niadto ni aging Domingo, nagsaulog man kita sa adlaw natawhan sa atong langit nung inahan nga si Birhen Maria. Unya, daghan kaayo sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa laing tinuhan nga pirti nilang pagpanaway, pirti nilang pagpangataki nga nung kamong mga Katoliko nga magsaulog man mo og birthday ni Maria, mag-Maria pagyud sila, mura ra ba sila og ilahang manghod nga unsa man kunoy kalambigitan natong mga Katoliko ni Birhen Maria o ni Mama Mary, nga si Mama Mary Hudiyo man kuno. Unya kita kunong mga Katoliko dili man ta mga Hudiyo, mangingon sila nga kamong mga Katoliko nagpaka-Hudiyo mo, nga dili man taw na tinuod nga kaming mga Katoliko nagpaka-Hudiyo. Kung doon naman gani nagpaka-Hudiyo, dili gina kaming mga Katoliko. Kinsa man na, walain, with your respect sa atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventista, dili nato tumong, dili nato tinuha nga mupasakit sa inyong balatian. Ang ato lang tuyo dinhi mao ang pag-counter o pagtubag sa inyong mga pagpangatake batok sa simbahang Katoliko. Dili sa hinuon tanan nga mga Seventh-day Adventist mga nag-atake, nagsaway sa simbahang Katoliko. Doon na po ay mga Seventh-day Adventist nga wala sila ng hilabot. Pero alang lang sa mga kugi mo atake, kugi mo saway sa simbahang Katoliko, mawala ni ang atong hatagan o pagtagad mga kaigsuonan. Kung doon naman gani nagpaka-Hudiyo, dili kaming mga Katoliko. Kinsa man din na Brad, kung dili kamong mga Katoliko, walay lain kamo. Ngano man, kung atong basahon diha sa balaang kasulatan, diha sa Pinadayag Kapitulo 3 versikulo 9, kining mga sakop sa sinaguga ni Satanas nga mga nagpaka-Hudiyo. Buti pasabot kay nagpaka-Hudiyo, dili tinuod nga mga Hudiyo. Kinsa man kining pundo karon nga nagsunod-sunod sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo, unya dili di ay mga Hudiyo.
with due respect sa atong mga kaigsuonan ha, walay lain ang mga Seventh-day Adventist nga nagsukad dito sa Amerika. Mo na nga tinaw og dayag ang giingon diha sa gipadayag 3:9 mga kaigsuonan. Gigamit sa atong mga kaigsuonan nga argumento nga wala gyud kunoy mabasa bisan pa og bali-balihon og basa ang Biblia gikan sa Henesis hangtod sa gipadayag nga natawo si Birhen Maria September 8. Busa kining mga Katoliko mahilig lang og kining angkon-angkon. Ang ngayon ninyong hinumduman mga pinangga nga mga kaigsuonan sa Seventh-day Adventist, ang Biblia dili intaw na kalendaryo. Kung gusto mo nga mangayo mangita og pizza o ato mo lantaw sa kalendaryo, mabitaw nang ang simbahan dunay mga produkto, dunay Biblia, dunay kalendaryo ug dunay orasan. Pero makwenta sa simbahang Katoliko nga nung si Mama Mary natawo September 8. Nga naman, siyempre gipanangkon gud siya sa iyang inahan nga si Santa Ana Desyembre 8. Unya diha sa Galacia kapitulo 4 versikulo 4 hangtod sa 5 atong basahon ang maong teksto mga kaigsuonan. Natawo si Birhen Maria sa tawhanon nga paagi. Buti pasabot kay natawo man ang atong langitnon nga inahan December 8 sa tawhanon nga paagi. Nya ang normal nga pagsabak o pagpanangkon sa usa ka babaye sunod man sa siyam ka bulan. Unsa man daayng bulana ang ikasiyam gikan sa December 8, walay lain mao ang September 8. Mo na nga ang birthday ni Mama Mary September 8 kay gipanangkon man siya sa iyang inahan nga si Santa Ana Desyembre 8. Mabitaw na nga kaming mga Katoliko magsaulog pud mi og kanang December 8 Immaculada Concepcion kapistahan. Kay kanang maong pizza mao na ang pagpanangkon ni Santa Ana kang Birhen Maria. Kutlo nila mga kaigsuonan ang balaang kasulatan. Ilagay na gayon diha sa sulat ni San Pablo. Roma kapitulo 3 versikulo 10. Unsa may giingon dinhi mga kaigsuonan. Mao ni ang kasagaran nga gamiton sa atong mga pinangga nga mga magwawali sa laing tinuuhan nga ang tanang tawo brad nakasala. Naabot ay tanang tawo nga walay labot si Birhen Maria. Atong basahon ang maong teksto, magsuot ta og antipara mga kaigsuonan kay dili na kay ta batan-on. Nya kani pong antipara kay dili po ni sukod sa kong mata pero may na lang bintahan na lang. Roma kapitulo 3 versikulo 10. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tawo nga matarong. Unsa giingon sa Biblia brad? Wala gayoy tawo nga matarong. Unya si Maria brad, tawo o dili tawo ay natural. Tawo gyud si Birhen Maria. Pero kay tawo si Birhen Maria, wala ka na magpasabot nga apil si Birhen Maria nga nakasala. Kaysa matag balaod ang Roma 3:10 balaod general. Balaod ni sa tanang tawo nga wala gayoy matarong. Buti pasabot nga nakasala. Pero dili ta maka buot sa Ginoo kung si Birhen Maria iyang ipahigawas gikan sa sala tungod sa iyang katuyuan o plano sa Dios. Lain pa nga teksto kutloon sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Roma kapitulo 3 versikulo 23. Matod pa sa mao nga teksto, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Unsay giingon rad? Nakasala ang tanan
o nahilayo sa himaya sa Dios. Buti pasabot sila moingon ang konklusyon nila nga si Birhen Maria nakasala gayon. Kay tanang tawo man nakasala. Sama sa atong giingon sa unahan, balaod general. Ang ayang hinumduman sa atong mga kaigsuunan nga mga dili Katoliko nga sa matag balaod dili gyud malikayan nga aduna gayoy exemption o mahigawas niining maong balaod mga kaigsuunan. Lain pa nga teksto ilang kutloon ang Roma Kapitulo 6 versikulo 23. Atong basahon ang mao nga bersikulo mga kaigsuunan. Giingon dinhi, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Unya brad, si Maria namatay man, unya ang kamatayon kuno bayad man sa sala, kay kung wa pa kuno'y sala si Birhen Maria nganong namatay man. Mao man ay konklusyon nila. Mo na nga ato nang hatagan og pagtagad mga kaigsuunan, kay ang bakat kung balik-balikon kini sa pagpamatuod mahimo kining daw tinuod alang ni atong mga tawo nga wala masayod kung unsa gayon ang tinuod. Kining teksto nga ilang gikutlo mga kaigsuunan, Roma Kapitulo 3 versikulo 10, nga ang tanang tawo o wala gayoy tawo nga matarong kung dili ang tanan nakasala. Sama sa tong ginaingon kaganiha, dili ta makabuot kung ang Dios maoy magpili kang Birhen Maria, nga si Birhen Maria iyang ipahigawas gikan sa sala. Kining sala nga gitawag og original sin o salang panulundon. Unya ang Roma 3:23 nga ang tanang tawo nakasala. Balaod general. Nga sa matag balaod dili gid nato malikayan nga aduna gyud mga pipila ka mahigawas ni anang mao nga balaod. Ilabi na og ang Dios gayud maoy magbuot nga si Birhen Maria iyang protektahan, iyang panalipdan aron nga dili gayud mataptan sa buling o sala tungod sa iyang katuyuan mga kaigsuunan. Kay kung tinuod pa nga si Birhen Maria adunay sala, di modo mataptan o matapdan si Ginoong Hesus sa maong sala nga naangkon ni Birhen Maria. Nga naman, ang atong Ginoong Hesukristo wala biya muambak gikan sa langit nga min-anhi ambak lang siya ditso nga naa na dinhi sa kalibutan. Pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, miagi gayud siya sa proseso, husto o insakto nga proseso. Gianak siya sa tawhanon nga paagi, pinaagi ni Birhen Maria. Kung doon pa'y sala si Birhen Maria, granting without admitting, atong sakyan kining argumento sa atong mga kaigsuunan nga mga dili Katoliko, mahulog gayud nga matapdan o mataptan usab si Ginoong Hesus sa sala nga naangkon ni Birhen Maria. Nga naman, kung atong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsuunan, diha sa Kaalam ni Solomon Kapitulo 1 versikulo 4, ato sang suotan og ako lang yung hubo-huboon ang akong antipara, kay dili mong gudi sukod sa ako ang mata, magluha-luha akong mata o permanentihon ako og suot. Matod pa sa Kaalam Kapitulo 1 versikulo 4, ang kaalam dili gayud mupuyo diha kang bisan kinsa nga matawo, dili gayud mupuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o magpaulipon sa sala. Tinaw og klaro
ang giingon sa balaang kasulatan mga kaigsuonan nga ang kaalam kuno dili mo puyo sa tawo nga malimbungon o naulipon sa kadautan. Ang pangutana, kinsa man kining kaalam nga gihisdutan mga kaigsuonan? Kaalam kapitulo 1 bersikulo 4 nga dili mo puyo sa usa ka tawo nga naulipon sa kadautan o malimbungon. Matod pa ni San Pablo mga kaigsuonan diha sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 4. Gingon diha mga kaigsuonan, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kinsa ang kaalam nga gihisgutan? Si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kung tinuod pa nga si Birhen Maria dunay sala aw sama sa atong ginaingon, matakdan o makaangkon usab si Ginoong Hesus sa sala nga naangkon ni Birhen Maria, kay didto man siya mingpuyo sa taguangkan ni Birhen Maria sulod sa siyam kabulan. Muna nga dakong bakak, dakong sayop kining argumento sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko nga ila yung ipamahid, ilang ipamugos, ipalutaw nila nga si Maria gyud kuno sama kanato tawo nga makasasala. Kung inyo yung ipamugos para inyo yung pamugatan nga makasasala si Birhen Maria, palpak ang plano sa Dios. Nga naman, usaon man pagluwas ni Ginoong Hesus kung makasasala pa si Birhen Maria, nga mahugawan usab si Ginoong Hesus, matakdan siya. Kaya dito man siya mingpuyo sa taguangkan ni Birhen Maria. Kaya kung atong basahon ang Job kapitulo 14 bersikulo 4, walay makuha nga limpyong butang gikan sa mahugaw. Tinaw o klaro ang giingon sa Job kapitulo 14 bersikulo 4 mga kaigsunan. Shout out diay ni bro Dolph S. Etcho Jr. God bless brother. Salamat bro. O gikan usab ni bro Edison Dimigilio is watching. Mayong hapon ni mo bro. Gikan ni Will Smith Lozano. Kumbati ta sa atong tulumanon bro. Saway kukaluya. Yes bro, tinawag na bro. Wa gyud tay luya-luya ani kay ang atong mga kaigsuonan sa laing sikta 24/7 sila nga nagsangyaw. 24/7 usab sila nga nag-atake o nagsaway sa matuod nga iglesia o simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mabitaw na nga kung atong basahon diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 26 bersikulo 41, pagtukaw kamo o pagampo. Ngano man? Kay ang inyong kaaway, kinsa ang atong kaaway? Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8. Kay ang inyong kaaway mao ang yawa nga naglibot-libot sa kalibutan, nga nangulog murag leon nangita og tukbunon. Ug mao ni ang gihimo sa atong mga kaigsuonan nga naa sa laing sikta, murag leon nga nangulog nangita og tukbunon. Nga naman, asa man ni sila mangita og himuon nilang membro, di ba diha man sa Katoliko? Mo na nga kinahanglan gid karon aron dili ta matukog sa atong kaaway nga daw leon nangulog magtuon ta. Kay kung ma-scam ta sa butang nga kalibutanon, bintaha pa na. Kaysa ma-scam ta, ilabi na gayod sa atong tinuuhan. Nga naman, ang bugti ni ana, mauman ang kaluwasan sa atong kalag, mga kaigsuonan. Balik ta sa ato ang topic nga paghihisgutan. Diha sa Job, kapitulo 14, versikulo 4, wala kuno'y butang nga limpyo
nga makuha gikan sa hugaw. Asama pananglitan. Ang baso, sudlan, kining baso, hugaw, unya sudlan nimo og tubig, unsa man mahitabo sa tubig nga gisulod sa baso nga hugaw. Ang mahugawan gayon og apil ang tubig. Sa samang paagi, mga kaigsuonan, si Birhen Maria maoy sudlanan ni Ginoong Hesus, kay didto man siya ming puyo sa taguangka ni Birhen Maria sulod sa siyang kabulan. Kung mahugaw pa si Birhen Maria, mahugawan og apil ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na siya nga dili gayud tinuod nga si Birhen Maria adunay sala o makasasala. Unya kining giingon diha sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23 nga wala gayoy tawo nga matarong ang tanan nahilayo sa himaya sa Dios. Ang nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Repirado na nato kitang mga tao. Pero walay labot si Birhen Maria. Sa unsa mang paagiha brad nga moingon magyud mo nga wala giyoy labot si Birhen Maria. Nga naa ba di ay tanang tawo nga exempted si Birhen Maria. Kaklaro anang giingon ni San Pablo, Roma 3:23. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Si Birhen Maria mao bitaw na nga gitawag siya og puno sa grasya. Kay gipuno siya sa grasya, gipuno siya sa himaya. Kung puno si Birhen Maria sa himaya, puno siya sa grasya, asa pa man isulod, asa pa man ibutang ang sala nga puno naman si Birhen Maria sa grasya. Mo na'y pamalandungan unta sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Kung tinud-anay gyud mo nga nagsamyaw sa pulong sa Dios, ayaw ninyo og atakiha ang inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Labi na gayud kay moingon sila nga nganong inyo mangyong ipadako si Maria, imbis si Kristo mo inyong padakon, si Maria hinuon mo inyong gipadako. Dili na tinuod mga kaigsunan. Ang konklusyon manggod nila nga moingon sila nga mas gipadako kuno natong mga Katoliko si Birhen Maria. Kay kung mag-ampo kuno ta og santos nga rosaryo excuse me, mas daghan kuno ang maghimaya ka Maria ikumpara nato sa amahan namo. Kay pila ra gud kuno kabuok amahan namo? Upat kabuok amahan namo, upat unom ka amahan namo. Unya ang maghimaya ka Maria 53. Busa moingon sila nga mas gipadako pakuno si Birhen Maria kay ni Ginoong Hesus. Usa sad na kadakong bakak nga argumento sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Nganuman, wala ing taon gipadako si Birhen Maria. Nganuman di ay sa maghimaya ka Maria, na out of place o nawala ba si Ginoong Hesus? Wala, naman gihapon si Ginoong Hesus. Kaya sa among pag-ampo, sa among pagpangadji o maghimaya ka Maria, wala ing taon nawala si Ginoong Hesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Mong kataklaro ana, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan o bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Naagihapon si Birhen Maria. Pagtuon lagi mong mga Katoliko, unya sadto say nga kining mga kugi mo atake sa simbahang Katoliko, ilabi na gyud may tungod ni Mama Mary. Mga Katoliko ni kaniadto nga nakabig ngadto sa laing tinuuhan. Unya sa Katoliko pa kaniadto, dili man magtuon, di gani mo tambong og kining mga Bible study, di gani mo tambong og GSK. Mo na nga
walay sige ma'am. Muna nga sa dihang nasangyawan o laing tinuhan, nasangyawan o mga pastor, mga ministro, mga evangelist, dito na nakuha, dito na sila nagsugod pagtuon. Unya, ang nakasakit pagyod niya na kining atong mga kaigsuonan sa laing sikta, nagtuon sila unsaon pagdaot ang simbahang Katoliko. Kitang mga Katoliko, nagtuon ta unsaon nato pagsangyaw sa maayong balita. Unya sila, nagtuon sila unsaon pagpukan ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Maunay kalainan sa ilang pagtuon o sa ato nga pagtuon. Balik ta mga kaigsuonan. Diha sa sulat ni San Pablo sa Roma 6:23 nga ang bayad kuno sa sala mao ang kamatayon, moingon sila kaklaro na brad, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Unya si Maria namatay man busa tin-aw og klaro nga dunay sala, kay ang kamatayon bayad man sa sala. Lain na sad na nga baka o sayop nga pagpanudlo sa atong mga kaigsuonan. Ano yang hinungduman sa atong mga higala nga mga pastor, mga evangelist, mga ministro sa nagkalain-lain nga sikta, ang atong Ginoong Hesukristo bitaw namatay man. Si Birhen Maria namatay. Kung tinuod pa nga si Birhen Maria dunay sala kay namatay, ang mahulog pod nga ang atong Ginoong Hesukristo dunay sala kay namatay man. Dili na siya maoy buot ipasabot mga kaigsuonan. Ang kamatayon ni Birhen Maria o ang kamatayon sa atong manunubos nga si Ginoong Hesus, wala kadto magpasabot nga ang ilang kamatayon bayad sa sala. Ang buot ipasabot sa ilang kamatayon mga kaigsuonan, nagkahulugan kadto nga kitang mga tawo adunay sinugdanan o adunay katapusan. Wa man gyud mo gamot nato din hinining kalibutan. Mamatay man yun ta. Maunay nahitabo ni Birhen Maria. Ang ilang kamatayon dili bayad sa sala. Ang ilang kamatayon nagpasabot kadto nga ang tawo adunay sinugdanan o adunay katapusan. Mao na siya mga kaigsuonan. Asa man mabasa brad sa Biblia nga si Maria gipili sa Dios, gilain sa Dios aron nga mahigawas sa sala. Naa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28 hangtod sa 30 mga kaigsuonan. Atong basahon ang mao nga teksto. Hinaot unta nga ablihan ang kasing-kasing o ang huna-huna sa atong mga pinangga nga mga kaigsuonan nga mga protestante o mga born again. Hinaot unta nga dili mo mahimong bias sa kamatuoran. Kung maminaw mo sa side sa inyong mga pastor, sa inyong mga ministro, palihog pod intawon paminawa ang side sa simbahang Katoliko o inyong timbang-timbangon pag-ayo kung kinsa gayud ang nagsulti o kamatuoran. Matud pa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28 hangtod sa 30 mga kaigsuonan. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nabuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. 29. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili
gihimo usab niyang matarong ug gipaambit sa iyang himaya. Tinaw og klaro ang nasulat sa balaang kasulatan, mga kaigsuonan, nga dunay gilain, dunay gitawag ang atong Ginoo para sa iyang katuyuan. O usa na niini si Birhen Maria. Dunay usa ka pastor sa Seventh-day Adventist, mga kaigsuonan, nga mingon siya nga, bisan pag wala si Maria, brad, matawo gihapon si Kristo sa laing babae. Kaya mo na, ang iyang kaugalingong opinion, iyang itubang sa kamatuoran. Kinsa man po ng babayhana ang imong ikarekomenda nga maway mamahimong inahan sa atong manunubos kundili si Birhen Maria. Asa may atong pilion, kining giplano sa Dios o kanang giplano sa pastor nga mingon nga bisan pag wala si Maria, matawo gihapon si Kristo sa laing babae. Naana ang giplano sa Dios unya imog yung ipamugos kanang imong kaugalingong opinion. Ayaw na nang ipamugos kay naa nay giplano ang Dios. Kung kining pastor sa laing sikta nga moingon nga bisan pa kuno wala si Maria, matawo gihapon si Ginoong Hesus, may gani ning tawhana kay wala ni sa panahon nga ang atong Ginoo nagplano nga pilion si Birhen Maria aron maoy mahimong inahan ni Ginoong Hesus. Kay kung naa pa ning pastora, kining mao nga pastor, musupak tingali ni, moingon ni tingali ni nga ayaw lang si Maria himuang inahan sa imong bugtong anak Ginoo. Maguba ang plano sa atong Ginoo. May nalang gani kay wala ni sila sa panahon sa atong Ginoo. Mao na siya ang ato ang ikatubag sa inyong mga pamahayag nga mga kining sayop o mga hiwi nga pagtulunan sa laing sikta, mga kaigsuonan. Mao na nga diha sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26, dili kaming mga Katoliko maoy unang nagdayeg ni Birhen Maria. Kinsa man diay, brad, kung dili kamong mga Katoliko maoy unang nagdayeg ni Maria, taga-langit maoy unang nagdayeg ni Birhen Maria. Ay haraming mga Katoliko kay igo rami ming sunod sa taga-langit nga maoy unang nagdayeg kang Birhen Maria. Ang unang midayeg kang Birhen Maria mao ang Dios dito sa langit. Mao bitaw na nga sa San Lucas 1:26, iyang gisugo ang anghel nga si Anghel Gabriel nga paadtuon sa usa ka lungsod sa Nazaret. Atong basahon ang mao nga teksto, mga kaigsuonan, kay wala man nato na memorize ato ning basahon kay moingon ba ning atong mga kaigsuonan sa laing tinuohan nga nag-imbento ramang kag imuha, brad. Wa man ka nagsukad og Biblia. Atong basahon ang Biblia. Kani atong gibasa Bible ni dili ni siya comics, mga kaigsuonan. Matud pa din ang uluhan gani niini, mga kaigsuonan, gipahibalo ang pagkatawo ni Hesus. Sa unong nakabulan ang gisabak, magsugod ta sa 26, mga kaigsuonan. Sa unong nakabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kasunod siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon,
Paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Tinaw og klaro mga kaigsunan nga ang unang midayig kang Birhen Maria mao ang Dios Amahan nga tua didto sa langit. Duna siya mensahe nga ipaabot ngadto sa usa ka batan-on, usa ka ulay nga babayi nga mao si Birhen Maria. Mo na nga ang anghel miadto sa Galilea sa Nazaret og ang mensahe nagkanayon, paglipay kay ang Ginoo nagpanalangin kanimo pag-ayo. Mo na nga kami mga Katoliko magampo mga mi og maghimaya ka Maria. Mo na nga kay ang Ginoo maoy unang mindayig kang Birhen Maria. Unya sa Greek mga kaigsunan, ang San Lucas 1:28 gitawag kini og Kikari Tumini o Kitsari Tumini. Dili kay ko pamilyar kung ano say pronunciation ani mga kaigsunan. Nga sa ato pa puno sa grasya, full of grace. Mo na nga kung si Birhen Maria puno sa grasya, puno sa himaya sa Dios, asa pa man nimo ibutang ang sala. Wa nay luna ang sala nga mugsulod sa kaugalingon ni Birhen Maria kay puno siya sa grasya. Mao bitaw na nga paglipay nya kinsa may pasabot ni mao nga babay si Birhen Maria kay ang Ginoo nagpanalangin kanimo pag-ayo. Asa pa may sala nga ibutang nga ang Ginoo man mismo maoy nagpuno sa grasya ngadto kang Birhen Maria. Mo na nga ayaw na ninyo og supaka ang nasulat diha sa balaang kasulatan. Ang ingon na po din sila, lain na po nila nga palusot. Brad, diha sa San Lucas Kapitulo 1 versikulo 46 hangtod sa 47 si Maria Brad nagkinahanglan og manluluwas. Di mo do kay si Birhen Maria nagkinahanglan man kuno og manluluwas, buot ipasabot nga doon nagayod siya sana. Ay kung wa pa siya sana nga nung luwason pa man. Kaya ang katong mga makasasala mao may luwason. Ila na po nang ipamahid ni Birhen Maria nga adunay sala. Ang kaluwasan nga naangkon natong mga tao o ang kaluwasan nga naangkon ni Birhen Maria dili in taon pariha. Lahi ang kaluwasan nga naangkon ni Birhen Maria o lahi usab ang kaluwasan nga naangkon natong mga tao. Ang kaluwasan nga naangkon ni Birhen Maria gitawag siya og kining preventive grace. Buti pasabot sa pulong palamdaan nga prevent giprotektahan aron nga dili gayud mataptan sa buling, aron dili mataptan sa sala. Kinsa may naghimo, kinsa may nagbuot ana ang Dios. Dili kaming mga Katoliko. Kaming mga Katoliko, mga miyembro sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, igo lang may nagsunod sa gitudlo sa Dios. Mo na nga dili kami maoy nagbuot. Pasangin lang gabay ninyo nga ay kuan naman na imbento naman na ninyo mga Katoliko nga si Maria walay sala. Si Maria puno sa grasya, wala man na sa Biblia. Usaon pud taon ninyo pagkabasa sa Biblia nga di man mo mubasa og Biblia. Nagulat raman mo sa ihungit nga bersikulo sa inyong pastor. Unya og mabasa kun mo og Biblia, dili sad ninyo tarungon og sabot. Unya ang inyo pong pangbasahon nga teksto diha sa Biblia, kadto pong gitudlo sa inyong mga magwawali. Unya ang inyong mga magwawali, dili man na mo tudlo sa bersikulo sa Biblia nga musumpaki sa ilang pagtulunan.
Nya kani kay pabor man is Katoliko, dili gyud nila isulti ninyo. Mao nang awa gyud mo nakanibalo. Mo bitaw na nga kung sa Katoliko pa dili himasa og Biblia. Pero sa dihang na kabig na ngadto sa laing tinuuhan ay ha pa nadasig nga mubasa og Biblia. Pero malipay unta ta kay mubasa na og Biblia pero makasusubo. Kay ang pagbasa dili man para sa kaayuhan, kundi para man nga dauton, para man nga atakihon ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Mao nay kalainan sa pagsangyaw sa mga magwawali sa simbahang Katoliko o sa mga magwawali sa mga laing sikta. Kaya ang ilahang pagwali dili tibuok kamatuoran, kundili 50-50. Nya kini ra bang 50-50 delikado biya na. Muna sa simbahang Katoliko diha ra nimo makaplagan ang tibuok kamatuoran. Mabitaw na siyang gitawag og Katoliko kay tibuok kalibutan, dili gyud katunga sa kalibutan. Muna nga ang mga Protestante, mga born again, katunga ray tinuod sa ilang gisangyaw. Ang katunga niya na dili na tinuod. Nganong katunga ra may tinuod brad? At tinuod na siya kay mugamit man og balaang kasulatan. Ug ang katunga batak nganuman kay ila mang gituis ang nasulat sa balaang kasulatan. Nga kita ra bang mga Katoliko mo ilang pasanginlan nga kita maoy nagtuis. Ang tag-iya na hinuon sa Biblia maoy pasanginlan nga maoy nagtuis, maoy nag-usab sa Biblia. Nya sila hinuon nga igo ra nangupya sa simbahang Katoliko o Biblia, sila nay tinuod ang tag-iya sa Biblia mao nay sayop. Mao nay dakong binuang nga argumento mga kaigsuonan. Ang tag-iya na hinuon sa Biblia maoy sayop samtang ang nangupya maoy husto. Nya asa may atong pilion kung kita nangita gyud ta sa tinuod nga kamatuoran. Pilion ba nato kining pundok natong gipasakupan nga tinukod lang og ordinaryong tawo o adto gyud ta mopasakop sa pundok nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Kini ra bang ilang giingon nga nganong mo ingon man gyud mo, nganong mo sampit man gyud mo og mama ni Maria nga di man mo anak ni Maria? Hudiyo man si Maria nga kamo dili man mo Hudiyo. Si Maria o si Mama Mary wala na mo siya ilha nga siya mo ay among itawag og biological mother, kundi si Mama Mary mo na magmama ni Birhen Maria kay siya maumat ang amwang langit nun nga inahan o heavenly mother. Lahi po ning inyo kay dili may mga anak, dili may biological nga anak, pero anak mi sa simbahan. Kay si Birhen Maria mao may inahan sa simbahan, kay ang iya mang bugtong anak maoy magtutukod. Lisod pod og ang iyahang anak magtukod og simbahan ni ang iyahang anak, ang iyang inahan dili magpasakop sa simbahan nga gitukod sa iyang anak. Mao na siya ang tinuod mga kaigsuonan. Lain pa nga ilahang atong tiwason og hisgotong kaluwasan nga naangkon ni Birhen Maria gitawag og preventive grace. Kita mga tao gitawag og restorative grace. Buti pasabot kitang mga tao nakasala na ta, naglunang na ta sa lapok, naglunang na ta sa kasalanan o gihabwa ta sa Dios o gilimpyuhan. Muna nga gitawag og restorative grace. Sa pulong nga gi-restore gi-restore ta sa Dios. Pero si Birhen Maria preventive grace, giprotektahan na siya, gipanalipda na siya aron nga dili siya matabtan sa mao nga sala. Mao nay kalainan.